Nindot kayo eh. Dindit ron sa uyab kay uwan-uwan. Nindot kay ikot-kuot pa kay init-init ganing ilaw. Sus, sus dulor. Matay noy. Boss, sorry, so, sorry ka, boss. Sig bos-bosab. Nagtanong ko sa kanang panganon mo sa hadlok ko ba si kusog ang uwan kubantay na tao kay lupos ka maklaro gud itong magud ka. Ito yung Ay, mga solo ba, yung mga solo ba silo ang eh, boss, kanang Ay, ay sige ka pick up na ko noy. Ito patak ka pagtanaw kung sunod sa imong gilaktan manasmag man nung kap sus bisig ma igo kas kung kumor mo. Adi, pasensya kay boss, kanang kato boss, wa gyud to na ako matuyo, boss. Wa mong bitaw, boss, nga matuyo jud panamag. Wa gituyo. Ano bra sa yung batasan siguro, boss, eh, ganun di ka kamao pa kamao ginaw pasaylo ng Ginoo gani ikaw na noon sa gutaw saylo lang ko, boss. Ay, ay sige ka pick up gud pasipok nun mo kung uda. Bisig nagtuo kag di ko mopatol og kanang maguwang pa nako. Tarong dia sunod no yab. Eh. Karon noy pa, makit-an kaya ako usab imong tsura noy bisig ma butangan jud kag duha ka antipara ba? Eh, pasensya jud kay boss, pasensya kay boss. Ato sa kay boss. Kayo. Eh, pasensya kay boss. Ge. Sus, lagot. Sipok una ko da. Asa naman to akong babe? Uy, ganyan ako gahuwat diri ba? Hey, Ay, babe. Ay, nga naman ka, wala lagi ka sumuod lagi. Isa may di mawa sa mod anabi nga di. Nakasugat yun itong tao nga kanang dasmag-dasmagan ko ba. Tapos medyo butangan oy wa pa ko kapugong ba sa kong kaugalingon. Nga, wala ka man sa babe. Wala ka nasama do, baka na. Ah, wala wala ra babe oy kay nasamad pa ko maigo dito sa kong kumo noon. Grabe sa akong babe. Ah, wala pa natural labi na kay manghilabot nimo. Babe, nako pangutan dako tanim ka. Dako. Preparehar gud ako gud ana. Pero di ko mo atras anang madad ko oy sus. Bisan nagtuo ra kita ka mao mo ana-ana ba. Sus. Nya kanang mo relax ako beba kay di ko gusto nga kanang maguba ang atong pagkita ba. Babe, kanang paila-ila na dito ka sa akong papa dahil kay man to sa papa nga. Pado na nakong uyab kaysa mag-abot-abot daw. Ah, sugot ra mo papa. So, okay naman siya nga na ako iyab. Basta kay dito na sa balay mag-date, di ko na diri magkita-kita. Basta iyag mag-turjak niya ko nataba kay gusto na mabuntis ko na. Ah, May na makailas gyud siya daan kay tanawon sa niya o madaba daw. Ah, oo. Kay bawo ka babe, nasuko kay ko ganyan pero pagkupot nimo sa akong kamot grabe murag murag nawa akong mga ka, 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 kasuko ba. Grabe oh murag lahi ang nasuko na hinuon ako ba. Andi rin na dapita. Andi rin Nasuko dapita. oh. Nya, sure sure kami maadto na ko. Ah. Kay Oh. ako excited gyud ko mo ila-ila sa imong Nya, ready na ka babe. Oh, ready na kay ko. Ano mo kuan kay para Ipakataw na kong ready. Ready na man gani ko paod ka diha. bahala lang gusto ko. Oh, ana lang sabihin lang na kay diha man ako palusot gud. Sige, Oh, importante napiksa na ba? Nabuslot. Sige, sige babe, kay ate paila na tika sa akong papa ha. Maghali kong dadali kay ang ako bang anak ron magdahan ako no siyang uyab. Excited ako magkita sa uyab sa ako ang anak. Pa, Oy, nak. pa, naa akong uyab pa. Sige na kay ako sari halingon kadiot na. Ah, amen ko pa. Pa, amen ko pa. Amen ko. Mo ni mo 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 ni mo uyab. Oh, mao ni pa. Papa nimo? Ano day? Ano mo oy? Papa nako. Papa Wa ka masayo ani. Mo ni mong uyab tinuod. Mao ni siya pa. Pag pagtarong ka diha di sa. Uyab yun mo tinuod, nagkomedya ka na ko ha. Uyab lagi na ko tinuod pa. Magtumas na gani. Pagtarong ba? Uyab ni mo ni. Uyab lagi pa. Pa, buwag gina, buwag gina. Buwag gina. Ano man pa? Buwag gina. Ano man? Nasitor ka batasan na. Oh, butan man kay siya na. Usa buotan. Di magkakitag buotan na. Ha? Butan lagi ni siya pa. Butan gani siya, di ba? Hoy, ang kanang laki inday, sultian kasi magpabutan, buotan pag gina. Mintas wa ka may niya makuha ang iyang tuyo diyan nimo. Ah, parehas ni mama pa. Ah, basta mao na to. Basta mao na to. Ah, ingon ingon na na jud ang mga laki. Buwag gina kay kabalo ka, kabalo ko. Ang batasan ang bati kay nagbatasan. Bati di ko batasan eh, di ba ko bati Ang batasan? iyang batasan, bati pa siyang naong. Sulti ba nga di ka batig batasan? Butan ka. Pa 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 ah, pa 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 paksit ron, paksit ron. Ha? Wala ba ko kalimot? Ganina pa ta sugat. Ganina pa ta sugat. Ay, babe, si papa dito imong gi. Oh. Agoy. Ganina. Agoy. Ganina pa ta sugat. Kabalo ka, dili dili sa. Nasa lang ko pa. Unsa ba sa ilo ah? Unsa ba sa ilo ah? Nasa iyo. Natagbaw ko pangay pasinsan mo ganina kay wa ko kakita niya nadamagan ikagamay bisa gamay ra kayo pati artihan sa bisa gamay ra kayo gamay ra kayo ang nikahi. Ha, di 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 ka mao mo mudawat sa kung pasaylo ba. Mo karon. Ha, Di ko kadawat anay mong gugma, Dodong, sa akong anak, Dodong. Pa pa pa, sa iluha lang ko babi. Nagsayang-sayang lang ko sa ako ang anak, Dodong. Nagsayang-sayang lang ko. Klaro kang naong nimo, manyakis kang naong nimo. Uli ka di kay mudmot ka ring abo nga nay tayo si ring. Ha? Tabang ni ko sa imo. Ah, tabang ni, uli nito. Pauli aja sa. Pakaig sorry, pakaig sorry, Pa, sorry. daksa. Pwede Sorry, pa. kisa, kisa, kisa. Pa, pa, sorry. Yeah.